Mahaw ta mga bay. Luto ng atong ngilatanan. Daraw. Dunggan sa baboy. Apa? Sabaw. Agoy. Ito eh. Kumbati na po. Kaya kayo. Dunggan. Ano sa banyo? Kamu kayo? Kaning ribs. Muna saya ribs. Temu lu. Lihat man. Kuang pag kau masak ang kumain. Gigay ang kamay. Ini kamu lagu ya. Udah pa. Kau masak. Oh, engkau na. Kuang masak. Kuang panggamay. Kuang masak nasa gamay. Balik na ke kuang masak. Atau menilat aku tuh. Gagahit pa.